Ako na si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya kikar ako. Ako siyang asawa. Kung di na mo sila kayan, karoon na yun. Patyong taka ug magkuyog ka dito sa impyerno. Tor, ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kiling tawanan mo nagpapatay na kong ganito. Sakit kayo sa kong buhok na siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Di man ni Tor. Yang imong misyon nining kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahak kang maanghel? Lagi. Pero saan man ako siyo? Wa ko may baw kung saan. Aray, sakita ko na to. Karong imo magong ginukul siyo. Di man ni, yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isig katao. Wada ang pagdumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing o kunahuna. O labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga diay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung nga ngadto sa kalaglagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Garing. Ug mapasigar buhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay na itong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Ang atong tahas, mao nga si Dindo. Mahimong buutan ug makaila pagbalik sa atong tinuod ug buhing Dios. Nga magpag-o siya ug magbinuotan o kamaon. Bangag siya ilong. Kinahanglan yun nga bayran yun una niya ang iyang mga sasyo. Bangag siya ilong. Mahimog ipabilanggo na to siya. Sa ingon anak nga pamaagi. Adto niya sa prisuhan bayran ang tanan niyang mga sa hantod sa iyang kamatayon o kamaw. Bangag selong. Tito Jerry. Dindo. Kumusta? Yun na. Ano man lang imong liog. Mura man naggisiminto. Maulagay tito. Gikan pag ko sa ospital. Tungod na yung nahitabo na ako. Tapa. Yun na. Naun sa manday ka? Kuha ni tito, dili ni siya siminto. Bindahir ni siya kay napaso mo ko na hangtod sa tangkugo. Ha? Napaso? Uy, nga nang napaso maka? Kuan, gipariglahan ko tito sa mga wahilihing mga tao. Tingali sinugo to ni Mr. Alvarez. Uy, mao ba? Murag dili ni maayo ng balita, ada? Niya, tito, napahimo na ko medical certificate. Pag matuod nga, grabe yung gibuhat ako. Ila pa kong gipasanginlan. Kaya karon, ila pa kong gipariglahan o gingon ini. Ay, pastilan. Ako na amyo ko simbahan nag-alaga no, tambag na ko ni mo. Oo. Ikiha! Ikiha, Solindo. Or makabawas ka. Tambag ko na. Naglibog bitaw ko, tito. Ila kong gipasanginlan nga ako kunong mga tao ang nag-ambush nila. Pero nga man ko nila ikiha? Nga nung gipaagi pa man nila og media? Tinuod man ang ilang akusasyon batok na ako? Klaro na. Klaro na kayo nga pagpanaot ang ilang gibuhat diyan nimo Dindo. Bitaw ko kawayon ini, tito. Dismayado kay ko nining gihimos kampo ni Alvarez. Nahadlok tingali na siya nga mabawi na ko ang among Villa Casa. Sagdi lang Dindo. Ito lang sila iampo. Oh. Naamot sa simbahan. Oo.
Ato sa ampo, na may Ginoo. Na Ginoo eh. Mutabang nato ang Ginoo. Ang importante nga nagbuhat ta sa husto. Dili kita pasagdan sa Ginoo. Mau lagi, Tito, mau lagi. Salamat kayo. Salamat kayo. O nang hinaot ko nga malamdagan ang ilang mga huna-huna. Ayaw ka balaka. Ang mga tao nga madaog-daogon ni ining kalibutan na sigurado ko makatilaw sa kastigo sa Ginoo. Salamat. Salamat, Tito Jerry. Dali na. Ato ta sa suda. Maabot manos Mirasol. Naara to'y gilakaw kadiyot. Tana. Mga piyo na ta din eh. Dali. Nay, nausam din ang liog ni Dindo. Ay na, ambot lang, ana. Mura man nagisiminto. Nakuyawan mo lang ko kung nga nakakita niya. Walang kumutagad niya. Kay, apin akong naunsa siya. Ay, tagda lang sad good. Sa bagay na, aana ba? Na, ambot lang sad na uy. Ibis maluoy ko magtanaw ng Dindo, no? Pero, mura mag yung maglagot, gihapon ko magtanaw sa iyang naong. Oy. Ayaw pag-ingon, ana, oy, Riming. Dili na maayo imo, ha? Ang kanang pagdumot, dili gina maayo. Angay na to siyang kalimtan, ilabinas na hitabo niya karon kung naunsa na siya. Mao ginay akong gipaning kamutan ay, nga dili na ko magdumot. Kay, makasa lang ko, tungod anak niya. Kinahanglan nga wadon gina ni mo, Riming. Bitaw nay, nanikamot bitaw ko. Usaon man sagod, nga hambugiruan man kay ko anang Dindo. Kay, kung musulti na siya, no? Pulos yun hambog ang mugawas iyang bakbak. Ay, sos, kita nalay mo sabot, good. Ang importante nga dili ta makasa. Ay, aluoy lang ang Ginoo. Ilikay lang unta niya nga akong hunahuna nga di ko makasultig bati sa akong isig kataw. Lapi na yun anang Dindo. Mao ka na'y angay ni mong buhaton, Reming. Nga iampo sad nimo siya aron makabaton tag tinud-anay nga kalinaw sa tong kinabuhi. Pero nay, hadlok baya sad kaayo kay dagka na piyatang nadunggan nga balita karon nga kana si Dindo maugid ko nunay mastermind sa pag-ambush ni Mr. Alvarez. Reming, mga akusasyon pa lang na. Kung tinuod manggani na, maayo gid nga pasakaan nilag kaso. Dili kay pulos ng storya na ilay paggawas sa mga balita diha. Mao sanay nakasayop sa kampo ni Mr. Alvarez. Maglibog sa gyud ang mga tao kung anong wa pa nila pasakaig kaso na sa Dindo. Mao nga kita wa gyud ta masayod sa tinud-anay. Maminaw na lang tas mga balita ug dili lang ta mohukom dayon sa tong mga nadungog. Aw hinuon. Mulutaw ra man gyud na kun unsa tinuod nay ba? Matod ra ba nila no? Nga kung dunay mo aso, doon na ginay kayo. Kumusta naman Ketor, ha? Ay, sais diple. Lisod. Nagaampo ko sa Ginoo nga pasayloon lang gihapon ko niya sa kong mga kalapasan. Nahibaw ko nga di gyud nako matuyo nga makasupak ko sa akong mga limitasyon ning kalibutan na siyo bangag sa ilong. Oh, come on. Size no. Nasa siya da. Abi ni motor. Wano ang tanay kaso nga nasipiat ka. Kung lunon pa unta kang tao, ang nakalisod, kayawa na bang gudbaya ka. Naukma na ganito sa impyerno. Maulagi siyo. Nakita na ko nga impyerno gihapon ang akong padulungan ining tahasa bangag sa ilong. Depende rin na ni motor. Kung magpadagyog ka sa bulog sa imong pagbati. Ha? Unya, maghari gyapon sa imong unahuna o kasing-kasing ang panimaus. Wa gyapon kapuslanan ang atong pagpaningkamot. Bantay ka? Sining na siya to. Pagpaningkamot tais. Sakto. Sakto kasyo. Pero, unsao man ako nga ingon ini na magyug ko. Pangagsilong. Ayaw higting imong unahuna. Ngayon, anak na yung kahangtod sa hangtod.
Makawa lang ang imong paghangyo sa Ginoo kung di nimo gamiton ang imong hunahuna sa paghimo sa husto og matarong. Right, not wrong. Da. Pero unsaon man ako lagi siyo. Kundi yun na mausap na tos din doon, so may tabo na to, bangag sa ilong. Di kita mo surrender, Tor. No retreat, no surrender. Nasad. Bubuhat lang kita susto. Kanang imong gahom karon, gamita na sa minatarong. Ayaw gamita sa panimaos. Okay? Oo, pasaluan lang taon ko. Tabangin taon may nga makalahutay sa among lisod kaayong nga tahas, bangag sa ilong. Giyon sa man mo pagsiguro nga mga sakop to ni Mr. Alvarez ang nagbinuang nimo. Tungod kay nagkaila ko atong usa. Nagkasiguro ko nga sakop gid siya ni Mr. Alvarez. Unya, nagpa-blatter na bakas kapulisan sa nahitabo nimo? Kon. Adoon pa na ko ang hepe. Aron siya mismo mao'y akong tuganan nining tanan. Naunsa naman ni Oy Dindo? Nidako naman hinuuling issue ninyo tali ni Mr. Alvarez. Ibong bitaw ko. Kung ganong nagdumot ako si Mr. Alvarez, nga waman unta ko'y dautang gibuhat ko niya. Hain kay maayog, personalo na lang gini mong istorya si Mr. Alvarez. Og makigusay ka niya kung unsa may inyong mga personal nga problema. Kalisod kaayo nga magdako pa ning inyong away ug musangko pa mus pagkinihaay. Kuan. Naghuna-huna am sab ko ana mer. Ang nakadaot gud anang Mr. Alvarez kay madinumtanon kayo. Kana lang hing gibuhat nga nagpamidya dayon aron nga daoto niya nga akong pangan. Usan na? Mao gani din. Suway lang sa istorya good. Basin pa dig mahusay pa mo. Kay dili ba gid kalimod ha nga ang inyong pamilya kani adto maoy labing suod sa mga Alvarez. Ilabi na sa mga dagong negosyo dinis lungsod. Oh, tinod Amira. Sa buhay pas papa, ang mga Alvarez miyukbo ginamo. Pero karon mapahitas o na kayo sila. Og gipahimuslan nila ang higayon. Nagtuo silang nagkapabor sila sa ilang pagpanlupig namo. Kung makakita pa mo paagi nga mahusay mo, buhatan ninyo. Nga wa na'y maangin pa nga mga inosente. Salamat kayo sa imong mga bulawanong tambag, Mera. Sundo na ko ang imong gisulti nako. Ako siyang personal nga istoryahon. Bisag iya pa kong gidaot karon. Magpaubos ko. Aron mahusay namin ining problema ha. Musta din? Naglabad ng akong ojo. Tungod niya itong turibyo nga nagpailang Arturo. Pero din, na ako'y na-istoryang mayong laki nga albularyo. Unya. Unsa may iyang pong? Tinuod yung ko na doon na mga tao nga sudan og daotang espiritu. Mo ba? Unya. Unsaon man pagbuntog ang mga espiritu ha? Nasa gisugyot ako din. Pero medyo mahal ang bayad. Ha? Naadi ay bayad? Oo din. Nagibayad kay na may ritual nga himuon. Taas ang proseso aron mabuntog gid ang panuway nga misod sa lawas tao. Pero sigurado gid ka na, Jo. Nga tabang na to ang sigurado pa gyud mutabang na to ang albularyo? Tabangan ta niya? Siguro sa kung hibawaan, daghan na kay na siyang nabuntog ang mga panuway. Pinagis siyang mga orasyon nga gigamit. Unya. Pero mao lagi, mubayad yung kuno taog mahal. Labi na kung kusgan o gamhanan kayong demonyo nga nipuyo sa lawas tao. Unya, pila man sa ibayad? O man siya bungat din, pero maingon na siya nga mahal yun. Mga pilag yung ka ng mahalan ng imong giingon, Jo. Sa imong bana-bana lang. Sa akong nahibawaan, mga 50,000 siguro. 50,000? Sa ako ng bana-bana, ha? Pero di ko sure kung maubagin ang katidara. Basig sobra pa na noon.
Mahal na gud. Mahal di ko na. Kay buntugon man ang panuway. Kasi kung sa pagkagamalan sa yawa. Ano? Murag mahal ra gyud na da. O, di ta pwede makahangyaw na. Depende din. Kung desidido ka. Mas mayo nga kami magsultian ng bularyo. Tagadaim na siya. O, kinsa may pangahan na niya. Na diya sa bantuwang din. Kadagda kong bay diha nga murag palasyo ang purma ba. Ang iyang pangan si Propita Saturno. Uy. Propita Saturno? Adunahan diya ng albularyo ha? Iya ang bay diha nga murag palasyo. Bantugan ni kinang albularyo ha. Oh. Maong malsigbaya rin. Oh, sige. Kung mabuntog lang niya katong dautang espiritu sa lawas si Toribio, mubayad ko na niya. Basta na may pirmahan nga, mapatay niya ang demonyo. Sige rin. Nya, kalusa man ang imong gusto nga ato siyang maistorya. Ay, karon dayon. Adoon na to. Oh, come on. Hay naman is Arturo. Nawa naman sa kalit din Asa mga to siya paingon? Where did he go? Hey. Kung wa ko masayop, basig yanto na sab niya ang kampo ni Dindo. Ay, libog sa ning akong kutaw. Libog ang kutaw ang ining kalakiha. Kung mapakyas mi ini ni Arturo, sigurado yun. Ganda na si ko'y tulubagon, ganto sa Ginoo. Dili di mahimo. Kanat bidan, kiriwan. Kinanglan niya ako yung matabangan si Arturo. Dili mahimo nga ako siyang pasagdan. Oh, come on. Hay. Lucio! Ha? Si Budiday. Daan pa ko. Nanaaragin mo din, hey. Oh, come on. Yun sa manimo pagtultol na mo din, Budiday. Ay, Nga suoton man dapita. ay, ako pa. Gisubay rin ako ang baho ni Turebs. Makadultol yung ko kung asa siya mo tagaw. Uy, doon na sa kay Powers, Budiday. Oh, siyempre. Ay, haing man na nga akong my loves. My loves. My loves. My loves. Nawa din milakaw. Ay. Nganong ni anhiman ka? O sa may imong tuyo niya? Ay, natural si Turib. Yung nga akong tuyo. Nagyukoy tuyo niya, oy. Og, ino siya nga. Niya, nakita na ako. Katupang yawe nga yung ipangitra. Oh, USB! Oh, USB. Unsa USB? Uy, salamat, Budiday. Mas kay nakita na day ni mo. Ay, dito rin na sa akong hidraan na napasok. O labing siguro, siguro maning yawiya kay wamalang yawi mo, dyan mo niya ako nakitaan dito. Oo, mauna. Salamat yung kayo. Ay, malipay yun si Toribio. He will shout for joy. Shout for joy! Ay, show. Sa dili pa nina ko ihatag ni mo kining yawiha ba? Doon na lang ko ipangutrana ni mo. O manginaot kong tubago ni mo tinuod. UMB. Unsa man na? Unsa man, Budiday? MM. Oh, usay, mem. Minaw maayaw. Ay, bawas man layo. Siyaw, unsa man di rason siyaw, nga naglikay naman na nako story biyaw. Ha? Nginong iya naman kong gisali kuway nga iya mo kong asawa. Ha? Law siyaw. Oh, come on. Sultihi ko tinood lo siyaw. Nga nung manggayod bay nga naglikay na nako stories. Kuan Budiday. Ani ni. Oh, Wa man maglikay nimo si Arturo Stay Toribio. Dahil sa gusto nga maangin ka ining nahitabo karon. Ilabi na sa among sitwasyon. Pinagi sa kanang
mga tinugyanan sa balaod. Mga tingali, mangita ang tinugyanan sa balaod. Mangita ni. Murag, dali na maoy rason. Kaya sukad na bana og balik ang akong bana, nausab man siya. Maunay gusto na akong maibawaan, og kisaban ng sigihan niyag hisgout nga pangalan nga Arturo. Ayaw na, doon na may laway sa imong kuan. Sa imong aping. Dali. Tapo, baya, padoon. Sipiyat ko na. Kining tubagon ti ka. Kuan anin eh. Oon sa magiday gisulti niya ni mo. Budidaya, bahin anak Arturo. Ay, Dan, nagpailalagin na siya nga. Naako no siyang lawas si Arturo ko na. Kinsa magkunas Arturo? Ay, lisod, basag katong akong amigo nga si Arturo Racasa. Amahan mo tong Odji. Akuan, kana si Arturo, paminaw na yan. Paminaw. Kaya masabdan yun ko nimo. Paminaw. Sige. Baya, nanuto man. Gusto na, Luciao. Aron may baw ko kunong sa gayoy tinaw-aud. Una na ko, ihatag ng yawe ng yaw. Sige! Sige! Istoryahan ti ka sa tanan. I will tell you the truth! Dawatan ka na yung garapang dunay lana. Unsaon ni na mo, propeta? Among imnon? Maunay among anting-anting? Ano sa baya dili, oy. Nga malagi mo na ihiso. Dili ka mo inom na. Muna ipainom ninyo sa tao na nasuka ng panuay. Gets mo? Siya day mo inom ini? Ay, ibotang na ninyo sa sekreto sa bisan unsang pagkaon nga iyang kanon. So, mainom nga, karabang iyabang mainom. Iya yung imnon, niya, usala kapatak, gikan garapa. Pinagyan na, mabuntog na ninyong panuway. Pinagi sa pagpatay sa tao nga iyang isudlan. Muna. Hiluan din na mo siya, propeta? Ay kinangnan yun. Patyon yun ang lawas nga iyang gipuyan. Kaya pinagyan na, mabuntog na to ang panuway nga nasa iyang lawas. Napatay. Ang nakapagutan na kung usahawan pagbutang siya pagkaon. Ay kinanglan nga makakita mo pagi. Di na lisod. Ako rin bahala na. Basta sigurado yun ka, propeta nga, mapatay na to siya. At sigurado ko. 100%. Pinagiragaw na ng dana nga na grapa. Mamatay na siya, matay na. Wala lang makapatay niya. Kana. Maunay gusto na ko mahitabo. Kanang sigurado yun. Bisag mo pirma pag-ukontrata. Siniguruhan niya ako. Pirma man. Wanay problema na ko, propeta. Muhatag ko anang kantidara. Pero, pila ganito? 60,000. Uy, nitubo man. Ingon ka kay 50,000 ra, propeta. Ay, panutaryuhan pa manan nato sa bugado. Sabda mo. Mao ba? Ni upgrade na gyud ay ang mga albularyo karon da. Pastilan magpanutaryo na gyud ay. Uy. Tataw. Ay. Kusog na ito nagpapagasulti. Wa, propita, eh. Nahala, sige. Basta kay, magpirmahan na ita. Mubayad ko na. Sige. Bayad na muna ko, aron. Ako na yatag ninyong garapalan. Sige. Mubayad na ko. Naas may rasulog rin sa Teres. Nagstoryahan na silang duha. Giningaw na kay ko sa kong asawa. Gusto na ko nga magakos na ko sa pagbalik. Ako siyang masultihan kung unsa kadako sa akong paghigugman niya. Pero imposible na kayo. Nga mahitabo din tanan. Di na yun mahimong manumbalik pa ang tanan. Hangtod karon. Wapag yun ako madawat ang akong kamatayon. Ug ang nadangatan nako nga nahukman nako sa minteryo. Minteryo naman. Sa impyerno. Oh, my goodness. Pero niya, natagan ko karon og ikaduhang kahigayunan nga mabag-o pa ang tanan. Pero usa ka butang nga akong masiguro nga di na gyud nako maangkon pa si Mirasol sa tibuok na akong kinabuhi. Kasakit. Sakit yung kayong bation kining naitabo na ko karon. Oh, Ginoo, pasalo ako sa tanan akong nahimo.
Pasaylo ako, Ginoo. Tabangi ko, Lord. Maayo kayo mo siyang giingnan, Mer. Ako gid sing giingnan, Ming. Kasamot na magud kaayo nga napay daghang maangin nga mga inosente sa ilang panagbangi kod. Tinuod yun na. Nabalita ba yato nga na ako no'y patay sa kampo ni Mr. Alvarez? Na, maubitaw na akong giingon ni Dindo. O usa pa, nasa ko nadunggan nga mga balita. Mira nga naasab ko no'y namatay dito sa kampo ni Dindo. Nga walang kuno ibalita sa mantalaan. Nakadungog man ko anang istorya Ming, pero lisod mang tuhuan. Uy, kaya mo ko ebidensya gud. Pulos ra mo gud istorya sa mga tao. Aw, kung kinsay sadaan nila, dapat moangkon na lang yun. Mangayo pa sa ilo, ron mahusay na sila. Mao sa problema karon. Kung kinsa sagkay nagsulti nila sa tinuod. Kaya kung si Dindo may pasultihon, wa man gyud kuno si daot ang gibuhat. Natural. Nga mo dipinsa siya siyang kaugalingon, Mer. Bitaw. Nakasabot man kuming. Maubitaw nga ako sing gitambagan nga kung wag siya isa. Iyang personalon og istorya si Mr. Alvarez aron mahusay sila. Og dili na mo sangko pa sa dakong kagubot og pagkinihaay. Sa akong tanaw, kulig gid kay na mahitabo. Kay nakita ra man ako sa kinaihan ni Dindo. Mapahitas-on kaayo. Oh, miuyon man siya, may nga makigusay ni Mr. Alvarez. Wa man ninoon siya musupak na ako. Ay, uyon na tong iya, Mir, uy. Pero dili gina niya buhaton. Ay, di sa tingali maayo nga atong hukman dayon si Dindo Ming, uy. Ay nalang Tamir. Lisod na kaayo kung makasulti pa kog daghang istorya. Kung makighusay man tuod siya ni Mr. Alvarez, mas labing maayo. Pero kung dili gani na niya buhaton, aw, di na taangay mahibong. Sigurado na gini din. Na nagitay panguntra niya itong turibyo. Magabawas na kita ini, Jo. Kung tinuod mga ganitong yung giingon nga si Arturo, siya, na may suod sa lawas na turibyo. Alaot yun siya, Jo. Mahilog yun siya. Sakto yun ka itong tambag ni Propita sa turno din. Nabatyo siya. Pero ang pangutana ron, usao na itong pagbutang ni Nihilo. Dagang pagi, Jo. Di na lisod. Ako rin mo diskarte bahin, anak. Uy, kredit nila. Oh, ganun ka? Ganun kalit magkanghiyaw nung? Si Burida yun. Buriday! Buriday! Hello, Joe. Ay, Joe. Kumusta? May kinakitang ka na mo. Di magikan, Buriday. Ay, puan. Dito ko kakahuyan ay. Kung sa magkas kakahuyan. Tod, nakailan kini akong kauban? Alala! Di ba si Kuan man ka? Si Dindo. Ay, husta. Si Dindo di ay ka. Kumusta naman ka, Budiday? I'm okay. Okay ra ko, nag-uulang ko. Kay, wala na ako ikita sa review. Nakakita mo na ya? Ha? Kuan, ano ba? Karang Budiday, nami pangutanan ni mo. Ay mo ba nga saysayan gawin ni mo si tanan kung unsa ginhitabo dito review dito sa inyo? Ay, nga daw nanguta naman ka, Joe. Kaya gusto ming mutabang ni mo. Gisultihan na bitaw takaan na kani adto, Joe. Nga kanas to review, namatay na kay nahilo kong nusborereng. Unya, gihaya na siya dito sa amaw. Unya, kalit lang nawala. Mautungan na ukay ang tanan ng taga-amua. Nabaniog ang iyang pagkahanaw. O dili na lang na ako nibaw ibangad ako di siyang buhay. Oh, muna siya. Mau ba, Budiday? Oh, muna. Sa imong paminaw, huwag ka to siya masudli o laing espiritu sa iyang lawas? Ay, murag maogayaw na. Kay katong nagkita minito review. Oh. Lain na mo panganya yung gisulti na ako. Unsa mang panganang iyang gisulti ni mo, Budiday? Si Arturo ko no siya. Sa? Oh, lagay. Maugin ang pangana ang iyang gisulti ni mo? Oh, lagay. Mo lagi ng pangana. Oh, niya, nakaila ka ba kung kinsa na si Arturo? Ay, wala gayo kong kailaan na. Pero, din nagsulti na ako nga mauna ang bana ko na sa gingalang ni Rasol. Gipatry ko na sa iyang suod nga higala ka ni Adto. Ha.
Ha? Oh. Kinsa may nagsulti mo, na? Katong gingalag, Lucio. Katong na imong strood sa akong bana. Oh, mao ba? Oh, mauna. Uy. Mao nga, Joe. Dandaw, tabangi ko na niyo, be. Budiday, o sabay gusto ni mong tabang nga among mahimo ni mo? Gusto ka nga luwason ninyo nga akong bana. Gusto ka maulian sa siyang saktong pangisip. Naibaw ko, nalimot lang siya siyang kaugalingon. Ay kabalak ka, Budiday. Tabangan ka na mo. Mahimo man nga mauban ka na mo. Kay ato siya pangitaon kung asa siya nagtago karon. Naibaw man ko, kung asa siya nagtagaw. Ha? Nahibaw di ka? Oh, Unsa to? Asa mo siya nagtago, Budiday? Tugan mi kay aron nga makatabang niya. oh, tultulan tamaw. Pero, ayaw mo pagsama sa laing. Ay kabalak ka, Budiday. Di mo saba. Sige. Itudlo na mo kung asa sila magtago karon. Dayan magkagikan, Tor. Where did you come from? Kana mo rin na. Siyo. Dito ko gikan silang Mirasol siyo. Namisita ka sa ilang Mirasol? Wow, siyo, wow. Nalilira ko silang tungod kay giningaw na kay kuniya siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mauling nawa ka kalit. Ganyan ako nangita ni mo. Abi na kong diin nagkapaingon. Pasensya na ka siyo. Di pa imuslan na lang nako ang mubo nga panahon nato nining kalibutan na siyo. Kay nahibaw ko siyo nga sa di madugay. Hukman na pagbalik sa Ginoo kung nakapasar na bagyog ko nga mahimo kong anghel. Mahimo lagi kang anghel, Tor. Basta sundo lang to nimo nga akong gitambag nimo. Himo ikong anghel nga muna akong naog unsa na ka ng imo. Pero sa di pa rin kumalimo, Tor. Din nila ito si Budiday ganina. Budiday ba? Budiday, ngita ni mo. Ha? Nakatultol gina sa Budiday din eh. Oh, Tor, Bangag sa ilong. Kaya sa man na pagtultol na to. Ngilnyig kayo og abilidad Budiday, Tor, oy. Ha? Gisubay ra niya imong baho. Mauna tultulan kaniya din, eh. Uy, kuyawa ko niya. Bangag sa ilong. Kilki. Kilki. Kuyaw lagi kayo. Nagkilkig. Pinagi ra si mong baho. Matultulan na kaniya. Bisag asa pa kuno ka mo tago. Uy, nagtalag yung di matong babayahan na. Oh, come on, bangag sa ilong. Oh, abi ni motor. Pakyaw ni mo, ha? Nabaya niya ang yawi. Nakita na niya. Ha? Nakita na din niyang nyawi? Asa man ron? Niya. Wa pa niya ihatag nako kay mag-iistorya palagi kuno siya nimo. Daghan pa kay siya og kondisyones. Una niya uli ang yawi. Buang ito, patutiguang nga buang ito da. Nagdalag yung di malis Budiday nako. Nagdugang-dugang na siya sa itong problema. Bahala na ito yawi. Balag di na ito niya iuli. Yan ito. Kung kinanglan na ito, bangag silong. Oh, wala na ka magka-interes na to. Wala ka magka-interes, Tor. Bahala na ito siya. Sa tinuod lang, na-discourage na kay ko sa akong kinabuhi karon. Murag kuli na yung kayo nga mulampos patay na nga itong misyon. Ang padul nga na kung ini, impirno yapon, bangag sa ilong. Mauna ni kadaot ni mo. Kay gihukma na ni mo ang imong kaugalingon daan. Ha? Usaw ni mo pagkalangit, ana. Kung ingon ana ang dagan sa imong una-una. Ha? Way kapuslanan ang imong paghangyo sa kalibutan. Ha? Magkawang yun ang tananin natong paningkamotor kung ingon ana ang imong panghuna-una. Amot lagi siya eh. Mga ayaw dyan ko na mo pasaylo. Kaya ang akong gibasol karon. Ang ako rin magkaroon ng kaugalingon. Ako ang tanang sa siyo. Giangko na ko nga huyang ko sa tanang huyang bangag sa ilong. Katahati ka. Ako si Arturo, alay kapuslanan. Kanta na to. Pero abi ni mo, Tor, naibaw man ko ba kung unsay nakapasamot sa imong kaloya? Ha? Unsa man siyo? Tungod na sa imong kalibutanong tinguha, nga gusto pa nimo maangkon pagbalik si Mirasol. Muna gusto dyan ka siyo. Maugyo na yung numero 1 nakapaluyan ako tungod kay di na ako maangkon pagbalik ang akong asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Maulagin nga kong gingon ni mo. Nga nasubrahan ka, Tor. Ug, nagpasabuta. Gawa yung ka makadawat sa kamatuoran, Tor.
Nagtuong ka nga ang pagdawat mauna ang kapilihan. Acceptance is losing. Kamantay ka. Dili tornono. Maunay labing labaw o balaan nga kadaugan dinhi sa kalibutan. Pero kung di ka kadawat sa kamatuoran, if you cannot accept the truth, di yung ka mahimong gawas nun. You will never be set free. Og mauna hinuunay magkalaglag nimo pagbalik dito sa impyerno. Bangag sa ilong. Sa ato pa din, kanang espiritu nga misud sa lawas si Toribio, dako og posibilidad nga si Arturo kita. Murag maog yun, Joe. Kaya nahibaw man siya sa tanong panghitabo na mo kanayag to. Katong imo siyang gipusil. Stila, no? Malagmit din nga mibalik na siya din iskributan. Aron manimaos na to. DJ Relax. Gusto yun ka, Joe. Sumagod. Kung unsa niyang gibuhat na to karon. Kuya usap no. Alkansi tang daan niya din. Kay nanggamit lang siya glawas lang tao. Alkansihon kita, Joe. Kinaaman siya igahom. Pero bintahan ta karon. Hey, kinatay panguntra niya, di ba? Aw, ano nakabintahan nato ron din. Ang problema na nato, kung usaon nga makakita taog binta nga, mabutangan nato ang iyang pagkaon o mainom o kilo. Di na kaya na problema, Joe. Sa ako nang giingon mo, daghan kayo taog pagi. Basta, kalma lang kita. Kadita niya masabtan. Pero nga dili masayang ang 60,000 nga atong gibayan ni Propita sa turno. Bitaw. Pero sigurado ko din nga di gina masayang. Banggiitan ko si Propita. Pero, Joe, si Budiday, magkamit na to. Aw, sayo naman pagsampit ato ni Budiday din. Kaya naarman siya nagpuyo karon sa kumbinto. Nindot kining akong mga nahuna-hunaan karon, Joe. Maggamit yun na nato si Budiday. Naman, usame mong nahunaan din. Basta, sayon ra kayo ni Joe. Mahimurag si Budiday mo'y atong gamiton. Aron mahimamat na to pagbalik si Arturo. Mahimo ba nga sutihan ko rin mo karon din? Kung sa yun na asim mo na una. Tinuod man lang ako nadunggan, tay. Nga na ako noy namatay sa sakop ni Dindo tungod atong nahitabo sa pagpangambush nila ni Mr. Alvarez. Hoy, Riming. Oh, Diin ka ng balita, ah. nadunggan na ako, tay. Mura sa kang marites na. Mm. Hilig kang marites. Nam ko na ilan, Marites. Tagasam na. Tabukan na. Tagayan ni Yawan. Nasi tabukan na lang. Ana, aday. Kinsa may mga dunggan, ana, ha? Ang hilig sa biday kay kainaan ng kanang mga marites tay no. Naam tay gamay. Liwat man ko nimo tay. Padungog jud ko tay. Ato ni. Pero tay, abi nimo tay mo na sultis mga tawo nga ako nadunggan. Baya ka. Lagi. Bituo sa dahin ka. Oh, depende dyan na ako, tay. Kung mutuo ko o dili. Basta kay nadungog jud ko. Nakadungog jud ko ni Surya, ha? Klaro kay Ming. Ngalain ang sanang pagpangdaot nila ni Dindo. Daghang ko nasuya ang Dindo ni sa ato. Daghan kayo. Kinsa gud na siya tay nga kasiyaan, tay. Ingna kay noon nga nagpailala nga dakong posibilidad nga tinuod ang gisulti ni Mr. Alvarez. Nga sad-an yun na siya. Ayaw pagsultian na, Ming. Wa ka mahibaw sa tinuod. Busa, ayaw patagka og ngal-ngal. Ano yung ba mo, ngal-ngal? Magkabaan ka na. Abe. Kung tinuod ang gipasiatab ni Mr. Alvarez, nganong wa magina niya ikihas Dindo? Oh, wala to kay Bautay. Nga basin, o gusto ra na nga manimaw si Alvarez. Sama silang gibot ni Dindo. Hinanggaw ng katarungan na. Uplok! Uplok. Dili ikaw sa Alvarez, ha? Oh, Uplok na sa Alvarez. uplok. Kundi niya ikihas Dindo. Ing nakahinoon, nga dili tinuod ang iyang pasangil, kay gusto ra niya nga muatra si Dindo sa iyang kiha, batok nila. Nadlok man sila, nga mabawi Dindo ang Villa Casa. Maunay tinud-anay nga rason maong ilang gidaot o gihulga si Dindo. Tay. Tanaon ta lang, tay. Bulutaw ra man gihapon ang tinuod ka ba? Oh, mulutaw. Lutaw kayo pati lutawa. Gani. Og arigi ko pabor ni Dindo. Kay siya nagsulti sa tinuod.
Daghan kay kong nadawat nga hulga sa akong kinabuhi karon, Mer. Gikan sa kampo ni Mr. Alvarez. Kunya, imo tong gisunod ang akong gisulti nimo? Akong gitawagan ang iyang cellphone pero di man motubag. Og nagtuo ko nga nagid sila'y daotang plano patok nako. Mao di sila mo pasaka og formal nga reklamo. Imo naman kang gisultihan si Hepe bahin ana. Ay baon si Hepe. Mga kung unsay mahitabo nako. Walang paninglan sa akong kinabuhi. Ang mga Alvarez ra gyud. Nakasabot ko nimo din. Gisultihan kita sa tanan bahin ini, Mer, kay naibaw ko nga ikaw ra gyud nakasabot nako. Og nakaila sa akong kinaiya. Kung unsa ko nga klases pagkatao. Din, wa kay angay kabalak-an ana kung naagyo ka susto. Naaman tayo skado. Ipadayon lang na ang imong plano nga mukiha kabatok nila kung dili gid sila makighusay nimo. Andam ko musuporta nimo sa tanang higayon din. Mutabang ko nimo. Salamat. Salamat gyud taon kayo, Mer. Sagdi lang. At least gibuhat nimo kung unsay husto, di ba? Bitaw. Nag-ulag yung Mer. Kay tarong ko pagkatao o naibawag yung ko nga wag yung ko datang gihimo niya. Giingon ko nila ini. Ay, natural naman ginang mag-uol tas ingon ining sitwasyon din. Pero sa ako nalaging giingon, kung ikaw nahibaw ka nga nakasusto, wag kay angin kabalakan. Kay mulutora man ginang kamatuoran. Gusto ka, Mer. Og salamat yung kayo sa imong mga bulawanong tambag rin ako. Way sapayan din do. Muhangyag yung kunin mo, Mer. Kung mahimo ba? Tabangan ko nimo kung mupasakag yun og kaso si Mr. Alvarez batok nako. Unsa may ako matabang nimo din? Bisag financial support lang, Mer. Moro na itong ihangyo nimo. O ilisan talangon niya ka kung makakwarta na ko. Sige. Mutabang ko nimo din. Pero di lang kumusaad nga makatabang yung kunimog na kong kantidad, ha? Salamat in taon kayo, Mer. Dako na kayo na kung kalipay nga naaka nga andam sa tanang higayon nga mutabang yun ako. Pero, amang yun ko mabalaka yan, iba? Nakasiguro mo ko nga, isang asa may mag-abot. Ako gimudaog. Kay ako may nagsultis tinuod. Magkuyo ka siya. Asa man ta? Plano na kong istoryahon na ito pagbalik sa dinglo. Bangag sa ilong. O, come on. KM! Sa Kian. Kanun sa man? Kidi. O sa kidi? Karoon na yun. Ato na ito sa silang kampo. Is! Tis. O, sige. Mas may noon. Ay, in is you. Tasay. Wala ka na. Ay, in is you. Unsa man? Istoryahon na ito sa tarong. Ay, da. Gusto nga sa mga naitabo karon sa palibot ang kuno niya sa kapulisan nga siya mo'y utok ining tanan. Mukumpisal siya sa tanan niya mga daotang binuhatan labi na nga ang pagpatay niya nako kaniya to bangag sa ilong. Unyag di siya mutuman. Tuko na ko siya. Ayaw lagi tornon, no? Bad lagi na. Yung basig mahinaya ka, you will hinaya guys. Tuko na ako siya, pero di na ko sa patyon. May nang painumdumangan tinggal permitor, ha? Para di ka mawasi mong kaugalingon. Okay raman ka kung ako rin siyang tukon. Pwede naman nga... I will tukonize. No, ha? Pwede naman siguro nga mogamit ka sa imong gahumtor. You will use your power. Kung di kinahanglan kayo, pero ayaw lang yun siya patya. Do not kill him. Aron di ka madiskuhido. You will not diskuhidoes. Ay, traidor ba kayo na yung kinayas din do? Ay, maugani nga mabinantayon yun, ha? Anan lang. Kung mahimo, kontrolado ta sa tanang sitwasyon. Size deeply. Yay. Sige. Andam na ko siya. Ngayon sa man, andam na kang muban ako. Ay, size deeply to. Palit ko. Why problema na ko, Tor? Nag-agad na ko ni mo. Oh, come on. Unsa? Bisa
Unsa adasad kaniya nga imo siyang tabangan? Oh, wa man ay kaso Ming ba kung mutabang ta ni Dindo? Anasad ka ng tabang-tabang niya. Pasagdahin na lang na siya good kung unsay mahitabuan ng kasuha. Ming, igo naman kung mutabang niya kung magkinahanglan siya financial support. Maura man na. Kaya hay niya, no? Ay, kung ingna, nga mudupa na sad unya kas mga gastuhan. Dili ba ya lalim ang gasto ng kasumir? Bayran na nila sa abogado daan, dako na kay na. Ako pa nimo, no? Pasagda na lang na nimo siya, oy. Lisod man sad kaayo nga di nato siya tabangan, good Ming. Wa man sa dinoon kumusaad nga mo tabang kog dako nga kantidad. Naara man na ako ba kung pili ako ihatag niya? Pagkaanyag na no? Ikay iyang gihanukan sa iyang mga gihimong problema. Nya karon ikaw pa iyang hasulon aron mga isyag suporta nimo. Natural ra na, Ming. Kinagkalisod man gid si Dindo sa pagkakaroon, good. Dato man kana siya. Be, asa naman day nang iyang panghambog ni adto nga sila mo ilabing adunahan sa tibuok lungsod. Uy, tinuod ba gid na, Ming? Nga sila ilabing adunahan kani adto. Kadto pang panahon nga buhi pa iyang amahan. Pero naamang gid mga kausaban. Tungod kay bisyoso manggod kay na siya. Ikaw, Mir, nahibaw magid ka anak ni Dindo kani adto. Naglibog sa jud ko nimo oy kun nganong mutubay pa ka atong tawana. Kun ako pa nimo, pasagda na nimo siya siyang problema. Musangko ka sa kong lalis ang panag-istorya nila ni Mirasol o Riming. Kay kalaan na Josepas pagpaminaw upan pang mga sumpay na tusugilanon ang yawa na gustong manghel. Tagsuwat Emmanuel Nadila Sacol, ubos sa direksyon ni Ria Arellano, Spener Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing. Dalit sa RMN Drama.